Hud karon sa lokal nga kagamanan sa Cagayan de Oro City nga hangyo ng IATF nga ibutang na ang syudad ubos sa General Community Quarantine gikan sa kasamtangang MGCQ status nini. Karong hapon lang gibutyag ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno nga plano nilang hangyoon ang IATF nga ibutang ang syudad sa mas striktong quarantine classification status tungod sa nakataas nga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Gikan sa status niini karon nga Modified General Community Quarantine o MGCQ, but nining ipailam ang syudad sa General Community Quarantine o GCQ nga dunay mas hugot nga guidelines. Sa karon kapin 6,700 na ang total COVID-19 cases sa syudad ug sobra 1,100 ang active cases. Basiga paabot lang po sila ang Dr. Neri, Dr. Ituya ani nga hangyo ta sa IATF nga i-elevate ang atong kwarantina to GCQ. Karon lang atong report 100 kapin, 111.